Hi guys, good morning. So ngayon guys, mag-adobo ko sa talbos ng kamote guys. Mag-adobo to guys. Ato sa aming pahagpatan guys. Dagko itong talbos guys. Ipang buti-buti. Kapit ng pista. Ugma na. Pero tayo handa guys. Pinatag pa mo maghanda. Ipitos ang panahon. Ini adobo ko. Brown out guys. Mingaw ka brown out. Tikaw-tikaw. Apa lang sang pila ko gidala sentro lang sa tara yun. Ay ako ni si. Dagang ila lang sentro. Daghan lagi. 3 ra. Tanan man. De siguro. 3 may hatag. Daghan ni guys. Pero makupos ra siya. Pero maluto na. Kusog si Mimi mukhaon na ni basta adobohon. So, bas uyon nga na hindi siya kaon. Ato ra ni adobohon guys. Pinakan sa ulo guys. Ito na yapel.
Mana guys. Ito isa. Me? Me? Laag ni guys, laag. Mana, humana. Ato na ning butuon guys. Pasagdi na ninyo akong kurtina dana nga nagkabang-kabang nga. Panalibhan ang para sa pertahan o panalabhan. So, ayos. Lagi-slice na daw ito sa bawang. Hinaya yung cellphone. Ay, nagsorry pagsayo sa tamban, guys. Nagpalit yung igso ni Alan. Sa kilo. Ito ni hinluan. Ito hinluan, guys. Ito hinluan, guys. Yan na. Mahal ka guys, nung sabi na si Buyet, mura man nag-unggoy nga nagpuko. Kaon nga, nagpuko. Kami. Pamahaw. Atong sudan kay talbos. Halang long. Di makapagsili na ng idumok. Gagawin. Ano? Pait. Ha? Bait lang. Bait. May suka. Pakit sarap. Ang kilo sa dinas ya? Wala baslom. Ama asli. Ama? Asluman ako. Tayo namin kung dito asluman. Tayo minimum aslom sa dito. Ang kilo ko aslom di kayo. Cadang muslum. Di ba sa taon ulit aslom kayo? Lagi pait may pino. Hmm? May pait. Hindi pait, karong dili.
Kinilaw, boy. Ito? Gana-gana lagi ang kinilaw lagi. Muna sa ano, kilaw. Pili ka ganilang kagwapo. At ako dili tanong, uya, kilaw. Ikaw ang dili kilaw. Ano si Papa nga. Iya na tahan anak at kaon sa kinilaw. Kilaw mo ko ba simpo na lagi? Iya na tahan anak ni Papa. Ni Papa. Kinilaw na kuno. Ikaw kilaw mo yung sa tamban. Malinis na, ulit lipan. Yeah. Basta takapon na ng berilis. Mahal kaya. Nakilaw ka tayo mo mama dong ba? Ha? Nakilaw tayo mo mama sa da. Kilaw. Kaya mo na gabi. Lagi na tayo. Lapang hinigit nilaw. Kami ba aslong? Isa, dili aslong. Okay. Pero niyaw na inyo anang? Papa? Liwas pista. Daon. Yaon lah karon. Tulot. Wala karon ba? Pangali pista. Di pa man gud. Karon anti pamud karon. Wala ba aslong na aslong? Ika ba? Dito na na. Uy. Dito na kayo. Maligo din ka ha. Di man lang tagkuan karon. Hindi karon. Nangawan. Dahang kalingawan karon. Ang kulay. Hmm. Yes. Nakadula na jud ko. Sa? Ay, dula. Ay, padula na. Kainan talaga pa sa ko'y dula. Ito ma'am. Atong linya. Ako pala po mga parintig igagaw. Mga intigaro. Wala naka-kain. Kaya ka masipon. Hindi talagang sa kinilaw mo. Buong kamu. Nalo nga, slum na. Ito mo mo ha? Untong sila ko kami mo. Ito ba ulit na kalinawan? Atong base day. Ang May patok ba eh? Anak na ko ba eh? Ugma. Dali. Hindi ka dito matalaw. Totoo. Ko di ay tiko. Pwede ka mag mag-disco? Magkuhan mo ka na, kuha na mag-sounds ba? Kami disco dia. Wala. Laman. No, dito sa araw sa biskuit. Disco mo mag-headphone ka diha. Sayaw ko na record. Muna. Nakalala Iya pa sounds. Kung ako headphone, paliti ko. Ma'am. Order ko ang kape. Na. Hindi, kape. Video ni Mimi, kinabuang na. Pinaras manggid mo pag-ayo oy. Please button do. Ito may nakumoy. May martilyo. Mama, nagbali ang kwano. Kawayan. Ay, pagkatong isalin ka. Kahit taas na ito, magkurtinalin. Kung ba pa na ang jadi mo. Ang sobrang. O, ibalik mo. Ako isang nilan. Okay, wala na ba silang dito? Ano na siya taas? Tingnan. His name is Gerald Glenn. Oh,
Kay ang usa ka rin ba sa lamisa o ang usa ka rin ba? Awa na ni. Awa na ni. Ay, dili di ay si Kuan di ay si. Biasa, asa din siya. Puri, ano ba? Dili gikinot kay ang tip. Napingis. Sapa ba? Asa? Piu-piu. Kaling. Ayaw lagi score pag. Ya, di ka kasabot ha. Oy, Ala, lagi. Ang tumba, ang tumba. ay nung pagkita ni mo Sol, kanina. ang gaso. Natumba. Out yan ling siya. Lo. Uy, ayoko daling. Dan ang lamisa rin at butang lang eh. Uy, ayoko sa ba? Wala na rin ang lamisa. Ang kamay ba? Hmm? Ang kamay. Naka-off na ma. Naka-off na. O, masa na sunod. Oo na diya. Sibog na. Naka-off na din na. Wala pa na sunod. Naka-off na. May hangin ka. May sunod. Barangay piu-piu. Barangay piu-piu ta. Diyan sa ganito ato kanundo. Ano sa terminal ka? Uy, Sa rin na ada eh. terminal ba? Sino terminal ba? Nabuhaan ako sa piu. Ano ka terminal? Asahan na dito ba yun? Ha? Anong sana? Nay, ito may terminal. Kanang kurtina. Asa mo kayo? Terminal, nila kasi kapag court. Terminal, lang mo kang sila. Terminal. Ling tarangir na si kay pagpanghugas sa plato ling de. Ako manugbutong na ko man. Aman may buhat Dako mo nga na. dali lang. Wala, kung may diri ito. Barangay piu-piu. Kasi tidak ulit Ano sa barangay piu-piu. Di sibog di. Pasa ng cellphone mi. Kaya pa mo nga ng piu. Pero nga mi ang cellphone ay ugma na gawin na na. ibutang na nila to ng kurtina. Kaya mo inyo lang kita bang si kay na humala na ka. Nabuhan na si. Pamilya, nabuhan na sila sa barangay piu-piu. Asa ang Kuan Martin ako gibutang. Bawal na Anak lang si Piloon. Oh, naraod, ugan mo. Ay tulog dito. Tuhod bitong Ako pinagin to. lang. Bani dia butuh gitu kan. Sino sudan? Magkwanta like ka nang mag-prepare plates. Daon sa ilibit di. Para di niya magpuan. Kani man mo itaas. Kani mo itaas niya oh. Kani mo Oh, dari yan siya dito isa na yun. Oh. Naon dili ka na may may marpulan ha. Dito oh. Nara lang. Hindi na mati. Dari sa una di. Una dato siya lang. Ay sana dihayot kaya itig-it rin sila. Waktu yun rin mo. Dahil lang ko. Una, ito ka na yun. Ay di ba sleep. Sus, binitoy di siguro ang tilis niyo mo pagkaroon. Di ba, mako ang TV daw eh. Otro eh. Wala di training. Takada. Anak siya ngayon. Igat-igat mo doon, pang pinti ka mo. Dito ay may magliw ka. Lipuyin mo siya ng Disney. Okay, buka. Tunga lang. Ako yung yaman naman. Siyan pa may katukong speech cake. Diha, ipatulong sa markulang. Ako di. Sinasabi. Work. Di ba? Sustoy martilyo nga bugat. Lusot yung ulo. Bayot yun.
Tutuan ko sa pera. Ah! Lagi lang. Dili? Oh, naro. Ato ikaw balik tiki. Sayang yung pangkat. Wala sa pilinga. Ah! Noy, may gini mo pagka. Bintoy. Bangkol na rin mong lagay. Adin ang kutsara din. Nganong bangkol na na. Alang ba yun? Trabaho na. Mabangkol gid. Agid ko na pag binayot minto kay mabangkol ko na imong Kabangkol mara na lang. amot lang ni Lula. Hindi ko may mukhaon lang na sa plus. Adapit mo. Awit ni mo. Adapit mo. Awesome. Dali. Dali. Guniti dito manoy. Bagay ko na sa isa ang plangana ng dako. Abili dito. Ikapot siya na oh. Dali. Diha. 200. Oo, naniya to. Langsang ako ikaw na rin. Langsang yun. Kanira oh. Langsang gahit Dahil tayo. Di man to nagtuntang sa'yo. Gumurag gabali. Pailawom lang imo ikuan lang ipailawom. Langsang bulungsong. Lalansang la de. Gahit din na siyang Dahil lagi. Nag-isip man. Humokra na nga kahoy. Sige, sige. Na ba man na nagkabang man no na sila ama rin isa dana. Ito ara man di. Kani sakto na ni. Hindi martilyo rin. Kulikot siya lang. Diretso na yan karon di ba? Abi ani mala tantak. Takay spike. Laagan mo na sila guys. Agad na sila nakakaon. Tuhog. Tukubon ang taning gani o dapito. Pwede ra mo na ito na igawas ng lamisa ma. Gawas da. Kay murag lain na ni tumakan oh. Gani. Murag na bali. So, ano mo nila isbog ko? Ay, aga ba? Last na na guys.